15 ka mga barko ang gidid-an sa pagbiyahe tungod sa bagyong Agaton. Samtang kapin sa 500 ka mga pasahero usab ang stranded sa nagkadaiyang pantalan dinhi sa Sugbo. Aniya ang report. Kansilado ang biyahe sa tanang barko, madagko man og gagmay nga mopadung sa mga dapit nga apektado sa bagyong Agaton. Lakip nini ang mga dapit sa Leyte, Ormoc, Camotes ug ubang bahin sa Mindanao. Apil sa dapit nga gididaan ang mga sakayan nga gigamit sa pagpangisda. Kini aron masigurong way disgrasya mahitabo gumikan sa kadagko sa mga bahod. Walang biyahe kasi nag-temporary suspended tayo sa regardless of tonnage ng barko. Kasi may existing policy kasi tayo once na nag-hoist na ng signal number 1 sa port of origin, along the route or sa destination, lahat ng barko na regardless of tonnage na hindi na sila pwede maglayag. Wala una tuguti sa Philippine Coast Guard ang pagnabigar sa bisan unsang sa kayang dagat, labi na kadtong padung ngadto sa mga dapit nga apektado sa bagyong Agaton gumikan sa kakusog sa hangin ug dagkong hampak sa bawod. Gumikan niini kapin sa 500 ang natalang stranded nga mga pasayro sa nagkadiyang pantalan sa Sugbo. Kasagaran kanila nakauli na sa ilang mga balay apan kadtong gikan sa lagyo nga lugar gipapuyo una sa evacuation center. Sama na lang diri sa gym sa barangay San Roque. Mayroon man. Okay naman kami, sir. May support naman kaming pagkain. Yung barangay dito napakabait po. Napakabait po. Kaya hindi ko ito makakalimutan. Sana parati kaming stranded dito para masarap ang ulam namin. We discourage them not to venture out into the sea because because hindi pa siya safe sa ating mga kababayan. Kauban si Cleofer Lumayag ug Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.